Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kaniyong kanano, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no, sa Katarina sa buwan sa Mayo, sa karong mga ka-listeners no, Mayo, 14 kinikitas amo mga ka-listeners. Karon dahil no, ni ana sa laing sumpay kasi kinano no, kasi sinuwat ni Generica Bidad na ug dili pa di ay shout out ay sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay sa tanan nga nagsunod ang dramahan. Salamat kayo. Ay shout out ay kuno kang James Sabero. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Sa tanan nga ating kitang upload sa nagikan sa RMN drama no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon sa sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 8 na tanong, mga ka-listeners no, part 8 na pa. Matagsaw sa adlaw. Naandyan sa puso. Dili di kumuhunong hangtod ka mo uban ako si Ayesa sa biya din eh. Oh. Ayesa? Ayesa! Pag hinay nga dili ka matakil po. Aray, Ano nagsulumang ka ng taas o takong sapatos ha? Dili makakamaong muda na. mao man ang suot sa package para ni Kara. Unya, ano yung nagsulob? Si Sir Hans ang napasulob ini nako. Buwa na. Ayaw. Dili ni mahimong hubuon sa patusa. Unsa? O gano'n dili man na nimo mahimong hubuhon? Ha? Nagrisom ka ni kaglakaw? Tungod sa kataas, ana? Unya, nagduster pa gyud ka. Dili man na mahimong iuran sa patusa. Kay pangkasal man na. Taas pa yung takong. Pangkasal din ni? Oo. Ngano lagi nagsiging magsulob, ana? Kuan, kang Kara man ni. Unya? Ang gipasulob man ni Sir Hans nako. Unsa? Si Kuya Hans ang nagsugo nimo aron isulob na. Oo. Mao man yung gusto nga akong sulubon karon. Gihimo na mga kingkoy ang Kuya Hans, eh. Kaya ayaw na nagod pagreklamo diha. Ganahan masad ko nga mag-practice og sulob ani kay basin mahimo di kong model sa lampaso, diba? Ayaw daw wata nga kung medya lang ang tanang gibuhat ni Kuya Hans nimo Ayesa. Binuangan na kaniya. Ayaw na nagod pagreklamo, Kent. Wa man gani ko mo reklamo. Dili ka mo reklamo kay nagtuo man gyud ka nga imong obligasyon nga mosunod ni Kuya Hans. Pero dili na ni husto ang iya. Ayaw na lagi pangitag ko put. Tanawa ko ha. Mapasok ko ha. Ay! Tuwa na. Ay, Kiat mangud ka. nag-practice pa man ko mo nga matakil po gid ko. Sabsad ni siya, uy. Buhiin ako, be. Ha? Oo. Um, Matuon na gid ka na ako nga. Ikaw nga akong hanghal, no? Kay ikaw man na pero makasawa na ako. Ayaw po gunahuna nga ako ang imong anghel. Huna-huna ang pagatiman sa imong kagalingon bisan wa ako. Labi na kung binuangan na ka ni Kuya Hans. Wa man na magbinuang si Kuya Hans ni Mugod. Kung si wa, kaklaro na. Iyan ang gipasulob na ako. Kay wa naman si Kara nga masulob ini. Ayesa. Kent, ako lang ang uyon-uyunan ng imong maguwang. Basin pa di ay kon. Papasaylor ako niya kon. Musunod ko sa tanan niyang suko. Ayesa. Diin ka gikan ng imang. Ay, kagag. Agoy. Ikaw gyud ay Claire. Hala, oy, wag gyud kay. Claire Perme. Tubag ako, diin ka gikan. Ay, dito, sa balay sa pangpang. Ah, ha? Ano lang sa pungi ang imong baba ng imang. Nakasulti naman ka nga dito ka sa bahay sa pangpang. Nagunsa ka dito? Ay, suroy-suroy. Hala no, suroy-suroy, Jude. Adto ka sabay sa pangpang mo suroy? Tuwa dito si Kent, no? Ay, wala, oy! Tuwa siya sa beach. Ay nalang pamakakod ng imang guid.
Dito ko gikan sa beach. Wa dito'y tao. Close ang beach. Meaning, wa sila si Kent dito. Ingon man si Hans. Aw, oo, no? Tuwa sabay sa pangpang ang managsuon, no? Ha? Ambot, oy! Char, kaayo ka. Klaro na gyud kaayo. Sige, bye. Uy, hala. Ay, ma'am! Ma'am! Ma'am, ayaw dito, ma'am. Oy, ayaw pag-adto dito, oy! Ano imo man yung binuangan sa Iyesa, kuya? Karon kasulti man ka anakin. Mura siya talatalangan na nilhigan ng taas king sapatos. Unyat, gaster. Nisumbong siya nimo. Wa siya musumbong na ko. Pero naluoy lang ko nga nagtanaw niya. Mura siya nga, bagong nasugdan sa kabuang. Mao nang angay nga mahitabo niya. Mabuang siya. Naunsa naman taong ka, kuya, eh. Wa naman yun ang mao ang imong pagbuhat ni Iyesa. Angay gani kang magpasalamat nga marunay akong isilot niya. Ugwa na ko sa patya. Kuya Hans. Angay kang magpasalamat nga gaan kayo ang silot nga akong gipahamtan ni Bayhana. Kuya, naluoy na kay ko na Iyesa. Ayaw siya kaloy ikent. Hoy! Limosito ka na og diri! Wa ka maluoy nga nagtanaw ng Iyesa, kuya. Nga nanguhag di mong sito nga taas kig takong sapatos. Alibangbang! Angay bagod ng kaluyan, Bayhana kent. Kung wa pa siya magdanghag, buhi pa unta karon si Kana. Siya unta ang nanguha og limonsito para himong juice. Sir Hans! Daghanan na pagkuha, sir? Sa imong tanaw. Nag-uol ka ng Bayhana? Nagaol na, kuya. Pero wa na lang siya mahimo. Ayesa! Ayaw pagkat-katanan mo sito, ha? Pasagdiin na siya. Pero mahugong niya na siya, kuya. Kung magdanghag siya, mahugid siya. Ayesa! Bisan ng sao, no? Danghag yun. Nayuri ka na siyang kara. Ayesa! Kasakit akong sampot. Ayesa! Ano may kat-kat magkahanga? Dagha man nagtunog ang limsito. Naamagoy hagdan. Dali. Aray. May nagkutaw ang juice, Ayesa. Oh, Sir Hans! Ayaw na. Ayaw na pagkutog Diyos, ha? Ubuan ang sapatos. O pag-ilis dito. Ayaw. Hindi pala ginipahubo ni Kuya Hans ni mo. Magkutaw na kong juice, uy. Aray. Aga ako lang, tika. May pagduminaw sa Kanindot Lex sa isita. Pino. Patay na tagtanan. Ano saman mo? Uyab na kit mo? Ha? Animal? Ikaw ni ang kriminal? Wa makoy gipatay mo. Hilap! Imo din siyang gitipon diniket? Der, ngayon ni am ka. Unsa man si tuyo nimo? Nagsusi lang ko kung unsa na'y dagan sa imong kinabuhi, Kent. Ha! Mauday nga wa na nimo atiman na ang beach. Kay imo din yung gilumluman ang kriminal dinhi. Hilom, Claire. Way gipatay si Ayesa. Ayesa, lakaw sud. Hoy, taga-bukid! Hala? Ha? Nagsulob siya taas nga takong nga sapatos o niya nagduster. Lakaw na, Claire. Dili ka welcome din, eh. Di ko mauwaw. Ug di sa ko mulakaw. Kinahanglan magsulti ta. Kaiso gini bayhana, uy. Mura man siya kapat ka na ako kung makatanaw. Saan ka? Ayaw lagi pagtinanga. Sorry, Sir Hans. Sa magikadukan ni mo, ha? Ang nagsige ka maglingan naglakaw? Danghagi ka sa kung sao na. Kuan, kanang Usa ka ng koon. naamagod sa gawas si katong uyab ni Sir Kent. Katong kay... Ay, gibiyaan man lang ko. Mura gyud kog iro para ni Sir Hans.
Nakailob lang gid ayesa. Unsaon? Nakasapan ka. Balik ka sa syudad, Claire. No. Ayaw sa og pabalik ka. Gimingaw na ko ining gabita. Unsa man maimong punduhan niya? Ang lugar. Nahinomdom pa ko nga nanguha tag limonsito diha sa una. Lakaw na. Kalimtin na lagi. Lakaw na. Ayaw sa'yo palakta, Kent. Oh, Kuya? Welcome ka nga mapundo din ni Claire. No! Yes, Kent. Yes! Kuya! Anong imo mo nang gididan sa pagpundo din ni si Claire, Kent? Nga daan naman sa una nga magkaanhi sa din ni uban mo. Lahit na karon ang sitwasyon, kuya. nalahi ang sitwasyon tungod kay duna namang kay gikabuangan. Hilom, Claire. Wa ko makasapot. Kung unsay naa ng kriminal nga ayasa nga imo man na siyang giatiman. Claire. Pero may mapagpasabton ko nimo, Hans. Nganong ni aman dinhi ang babae nga imong gipangita. Ako na siya nadakpan. Mo nga niya sa dinhi. Oh, sa ato pa? Nagsamok-samok na lang di ay si Kent dinhi. Wa ko magsamok-samok. Nagsamok-samok ka sa ako mga plano ni Ayesa, Kent. Muna'y klarong pagkasulti. Okay ra gyud kung niasab ka, Claire. Ikaw na'y tambagan ng Kent nga dili manghilabot sa ako mga kalihukan. Naunsa man sa ka, Kent, uy? Nga nang mahilapot man ka anang kuya Hans ni mo. Naasiya sa kagulanan o niya... Maong ni ako. Kaya dili ko gusto nga makasa siya kang ayesa. Wow! Kung makalitok sa ngan ang babayhana, close na gid kay mong pamation. Naluoy ko niya. Inosente siya. Sa inosente, siya ang nakaingon nga namatay si Kara. Busa, angay lang nga silutan siya ni Hans. Og ikaw, ayaw pang hilabot. Ikaw, Sab. Ayaw na pang hilabot ako. Pauli sa inyo. Kent! Hoy! Asa ka? Kent! Asa ka, oy! Kent! Makalakot itaw ka na. Ay, kabog na nagtanawon sa Diyos. Aray, kasakit na basta kong bitiis nga nagsilik sapatos, eh. Magtiniil ko, eh. Anong imo mo nang gihubo ang sapatos? Patay. Sakpan ko da. Kuan, sakit na magod kaayo akong tiil, Sir Hans. Kato si Kara? Di gud to sakitan sa tiil kung musulob, ana. Oh, si Kara man to. Si Ayesa man ko. Musupa ka na ako, ha? Ay, dili, uy. Ako na isa na pagbalik ang shoes. Lakaw. Limpihoy ang kwarto. Trapuhi sa abog. Dili ganahan sa abog si Kara. Yes, sir. Unsa man jud akong buhat doon, aron makuha ko si ayesa gikan ng Kuya Hans. Musamot ang kasamo kang kinabuhi karon ni ayesa sa bahay sa pangpangtungod ni Claire. Oh. Auto ni Claire ka nang nagsunod ako. Niyabag ng tingali ng bayana. Magsigim nagsunod na ako. Claire, daw, naunsa naman tayo niyong sigil na tagsunod-sunod ng kento eh. Ano pa sige yaw-yaw diha. Sunda lang siya kung asa na siya paingon. Pero wag ka po yan niya itong gibuhat daw. Sigil na tagguko niya. Ayaw pagbuot, bi. Sorry. Dili ko musugot na mawa na ko si Kent. Pero babae man ka, paghuhat ka mo balik siya ni mo. Unsa niya pagbalik ka na may babae nagsamok-samok niya? Oh. Ano ni hunong ka? Tanawa ra kon. Tanawa. Minong maskin sunahan. Oh, uy. May gawa siya. Laki kaisog sa naong ni Kent. Ayaw ka hadlok. Manghadlok ra gid na nato. Relax. Relax bitaw ha. Bantay bitaw. Ay, nagablihan bitaw na. Usam ka. Nung giablihan man mo. Okay ra lagi na. Relax diha. Kapuya sa dimo eh. Ratulon man kay ka. Unsa man Claire, ha? Dili mo mohulong sa pagsunod ako? Dili, Kent. Dili ko makatog nga maghuna-huna nga magsige kag likay-likay nako.
Wa naman tao kay uwaw, uy. Bahala ka kung unsa imong isulti. Basta dili ko muhunong sa pagsunod-sunod nimo kung dili ka makig-uli nako. Dili na lagi ko makig-uli ni mo. Hoy! Unsaon nimo ang bato, Kent? Hatagan ni kag ilanan nga dili na jud ko makig-uli ni mo. Nga naman... Ay! Oh my God! Nabuang na ka! Ano yung naghihabak o bato ang windshield? Mo ni ilanan nga kontra na ta. Hoy! Unsaon na nimong Swiss knife, ha? Tanawa lang. Ay, Kent! Kent, sobra na ka, ha? Musuman, musunod pa ka na ko? Kay tiwason na akong windshield sa mga auto. Bullshit ka! Kana, masuko ka na ko. Kay kaaway na ta. Ug ayaw na pagsunod ako ha. Kung di ka gusto nga hotdong ko na ug pahiyos ang imong ligid. Nabuang na gyud ka, Kent! Oh, nabuon ako! Busa ayaw na magduol ako. Nausap na gyud si Kent, James. Sapa niya kaway, sapa niya kaway. Hindi mo dita magsusunod na niya. Mamungkot siya ka! Uli na tagaw. Una kay may mo ng kin. Di ka ganahan sige lang kagsunod-sunod niya. Ganahan ka sige sunod-sunod. James. Una, tuwan na. Tingnan ito mga sukunod niya. Nahiyos naman yung ligid. Paburuta, be. Gamit ang baba mo, ka. Paburuta. Aba, de. Nakila. Hilak mo ka. Sobra na rin gibuhat ni Kent ako. Gusto niya siya nga mahimo ko niya kaaway. Pwes, kung gusto siya, makita niya akong buhaton. Mubawas ka? Saan man, matuta sila? Atong pahiyusan sa ligid niya sa kinan? Labaw pa sa pagpahiyo sa ligid ang buhaton ako ni Kent. Oh, kau. Ay, kanan. Sino na mga butang ginis kwarto ni Sir Hans? Mingom sa rin dapita. Unsa kayo isuot ini mga hunos, ubos din sa TV, no? Uy, hala. Mga gamit sa bahay. Unsa man ni? Tablet? Ako kaningi on, B. Uy. Kay baon ako. Anay ko din sa gallery, B. Unsa kay naaani din, no? Uy, hala. Nai-video. Akong tanaan. Unsa maka nga video, no? Hello, my friends. Ani ka mo kaon din sa imong kwarto, ha? Kay nayayay man ka. Si Sir Hans na nakikasama. Mao na akong papel sa umabot. Kung mamahimo na ko nimong asawa. Siyempre, kung masakit ka, at di man natikit ka. Kiss ko, sis. Ayaw ma. Kimataktan mo na kasakong Oh. Sagdi lang ko. Ganahan naman sa kumatakdan sa imong hilan. Galapin ka nilang tuha, uy. Kanugon sila pag pinahalay. Naputol ang tungod na ako. Mahal! Mahal, tanawa ko! Uy! Mahal! Ay, pagkat ka despuno as limosito! Mahog ka! Dali lagi ko mahog! Mahal! Maumani akong kipuhat kanina. Parehas ka na hitabo kanina. Pero, si Kent lang ang bisaw na ako. Alisa! Uy, wala. Missing kita sa Sir Hans. Nga naman ka. Agoy, unsa naman sa kaya akong sain eh. Lord, tapang. Di lang mo tadakwang akong sa. Alisa! Naana, Sir Hans! Alisa! Naana, Sir! Sir? Nga noon, sabi ako sa... Sir, ayun lang itong kong kasabi. Nga noon, nasuko naman sa Sir Hans. Ang puso mo, hati man na. Usa man ka? Tiguan ka na? O di kag makamaong malaba? Ha?
Giunsa man nimong puti na akong polo shirt. Ano imo man gisagot sa mga dekolor? Uy, hala, sir. Sorry. Padda pa rin, sorry. Nga naman tsahan naman eh. Sa may buhat mo sa inyo. Di ka makamaong laba. Dili man gud akong tiglaba sa amo ang akong mangmama. Ang imong inahan nga isog kayo. Oo. Siya may manglaba. Kay manglimpyo mo kusbay. Kung manglimpyo hinuon bay, sir. Makapasalig yun po ni mo, ana. Nga wa gyoy abog, bisan gamay. Anong mahilabot ang kas ako mga bulingon? Naibawa ba ka? Nga si Kara nagpalit ng puti na akong polo shirt? Kuy, muli nga. Misa ka ang dugo. Kaya mo sa ni Kara. Kinahanglan ha, magtuon ka unsaon paglaba kay maayo si Kara manglaba. Sige, sir. Ako nang tunan ng pagpanglaba, sir. Kalayo og mong Kara. Di ba sa naglaba? Og ayag giduhono ha, kung dili mo puti na polo shirt nga hinatag ni Kara nako. Sir Hans. Tama imong anak. Wa ikas kumingking ni Kara. Hinunsam sa kuy. Kailan ko naman hinuon kong sigihan ko niya kumpara sa patay. Kapukoksan ako eh. Kaya nga ako kasang giusag humol ang tanang bulingon niya. Namatsahan na inong pinalit ni Kara. Kinahanglan mag-amping na lagi ko sa sunod ini. Kao, okay na nga to. Ako nang napailisyon nagligid. Musamot na gyud dadi na ko makatug ini. So, ano man? Sobra na ang pagpasakit ni Kent nako. Claire, pahuway na taon, uy. Dili, nahibaw ko kadtong ayesa nga kriminal ang nakaingon ining tanan. Kung wa pa siya moabos among kinabuhi ni Kent, dili unta lisod ang pag-am-am niya. Busa, Unsa? kadtong ayesa ang rumbulo nako. Siya akong pabayron sa tanang panginsulto ni Kent nako. Kukunin mo gaw, unsa? Hayag ko man ang sungka sa sud sa bayog sa kusina. Wa pa di matawag si Ayesa. Hayag ko ang sungka sa luyo sa kusina. Sabay labanan. Unsa mo ron? Doon na pa nang laba? Ayesa? Unsa man ang gilabhan mo? Ano bang mura magkahilakon nga kusukuso diya? Sir, tabangi ko ba nga maputi ning color shirt nga pinalit ni Kara? Mauna imong problema? Ilabay na. Unsa? Ang binang polo shirt. Ilabay ko na. Ayaw, Kent. Ayaw itong po na yung problema, uy. Ako magaling gipaputig maayo niya imo na hinong ilabay. Tungkol kay sobra na lang gibuhat ko yung Hans ni mo. Pasagdi ko. Ako lang ni paputiun. Sige na, lakaw na lang. Biyay ko din Pero dili na mo puti. Daghan nagbansaw. Puti lagi ni. Hindi lagi ko mo surrender. Ayesa. Kent, ayaw na lagi kabalakan ako. Ako ning gusto nga paputiun gining polo shirt. Ano dili makasultis Kuya Hans ni mo nga. Layo ragid kayo ko ni Kara. Si Kara na sab, ang hinungdan ini. Dili mang cute. Di kumpara ka ni Kuya Hans kang Kara nga patay na. Gamay, pero okay ra ko. Ano siya okay? Dili ka okay, Ayesa. Tanawar ko ng itsuran ni mo nga nang laba. Nagsulob ka ng sapatos nga para kasal. Kent, Hindi pa bago na tanawon, ha? Gusto kang himuong talatala ni Kuya Hans. Gusto ko niyang himuong buang para sa uban. Sa Lex gusto na ko niya himuong Kara. Nakasabot ko, ana. Gusto niya nga mabuhi si Kara, pinaagin ako. Kana ang dili na ako tugutan, Ayesa. Kent, Dili ka si Kara, ikaw si Ayesa. Managlahi mong duha. Ayaw pagsugot nga ikaw para kaniya sa patay na nga si Kara. Kent, pasagti na lang lagi ko. Tabangi na lang ko, Pi. Ano siya tabangan? Tabangi kong mahimo kong Kara. Ayesa. Dili na mahitabo. Kalimti na si mong una. Hunungan na ng imong gibuhat. Katawag na. Dili lagi. Ako gini paputi ng polo shirt ni Hans nga namantsahan. Good morning, Sir Hans. Mamahaw ni mo. Akong gidadi ni sa mong kwarto. Like itlog, hotdog, ham, bread, cheese. Ingon man sad, black coffee. Pero imo makong pagkadoon din sa kong kwarto. Aron, dili nakakapuyan nga maatas kusina. Tuunin mo na ako. Masakiton? Dili sad sir, uy grabe sad. Kung ano lang ba, basin ba, ganahan ka nga, dadaan o pagkaon. Diba, dadaan makagpagkaon ni Kara kung doon nakibation. Anya, sa kong tanaw. Mura makagkailang tanon gabi eh. Mga na ko nauna ko nga, dadaan ti kagpamaho din sa imong room. Dili nimo mahimong masunod si Kara. Bisay pag unsay buhaton nimo, di ka mahimong si Kara. Mo na niya akong giingon ni mo. Dili ko si Kara. Busa, ayaw ko ikumpara sa imong Kara nga patay na. Kay dako kong puhi. Saan man? Musuka ka na ako, ha? Kung sa magay mo gusto nga akong buhaton, aron makuhaan ako ang imong kasuko. Huwag ako makasabot ni mo.
Dili mahitabong makasabot ka na ako, Aisa. Tungkol ka dili ka si Kara. Nahibaw ko nga dili ko si Kara. O dili mahitabo o mahimo kong si Kara kay salbahis ka. Kung saan tabo din, ha? Ayaw pang hilabot na mo, Kent. Dili mahitabong, dili ko manghilabot, kuya. Nahibaw ko nga igo ka ng silbihan ni Isa aron may himuot ka niya. Pero ba't ka kasing-kasing? Dali na, Isa. Aray! Kent! Kinahanglan mo uban ka na ako karon dayon. Palayuan ang akong maguwang na nabuang na tungod kag Kara. Gusto ni Sir Hans! Imo siyang igsuon! Ayaw siya pasakit eh! Nagabag naman ka! Kung kagusto masakit na lang ako igsoon, pagtarong sa mga kinabuhi! Kung patay na kang igsuon tungod ni Kara? Ha? Tawad mo! Kilitaw ka makapiog din yung gusto na mo! Gusto kag patay, ha? Ayaw! Ayaw! Maluwi ka, Sir Hans! Ayaw dito pasakit na ibang banghod! Ayaw! Buwi ko! Dili! Ay ko gikapa! Dili di ka buhian! Dili ko masagot kayo mo pang pasakitan si Kent! Bawa! Ayisa! Mga samukan! Ayisa! Ayisa! Uy! Oh. Nagdugo ang imong uo, Ayisa! Oh. Ayisa! Ayisa, alsahon ta ka, ha? Dato ni kas doktor. Nagdugog maayo ang imong agdang. Naunsa man ko. Nabuang naman tingali ko. Kara! Naunsa naman ko. Hans, ay nalagod og kasuo. Kung naglagot ka kay uban ko ni Ken sa dagat, sorry na. Imo masapitan ng isuon. Hans, sorry na ba? Hans, ayaw na kasuo. Mas maayo pag ako na lang ang namatay. Ako na lang! Aray! Mingul mo naman nagsamat sa kong agtang. Pagko pa man, ha? Pero maay na lang kay duhari tahi. Kaya, matabo na sa mong bangs. Nanamihan dumanan ni Kuya Hans ni mo. Katawa lang gihapon ka. Bisan kung may bukol ka na sa mga agtang, ha? Yan sa amad pa yun. Buro na kag dunay usa ka sungay, ana. Dili pag yun ay uy. Kiusaro man. Ayesa, mahimo ba? Ayaw na lang paapupaan ng Kuya Hans. Dali na kina siya sa putong ko na makakita ni mo. Dili manggod. Sa puton lang siya kung masayop ko sa kong buhaton. Hansaon nga. Perfect man iyang Kara. Wala mo kong kasabot ko na. Unsaon na ako sa Kuya Hans. Ay, mulian na siya, uy. Mingon bitaw ko lulusaon na. Yabisan sa pakalagot ang tao. Iniglabay sa oras o panahon. Maulian na kiti. Ayesa, wa pagid ka maglagot, Kuya Hans. Perfect man iyang Kara. Wala mo kong kasabot ko na. Unsaon na ako sa Kuya Hans. Ay, maulian na siya, uy. Mingon bitaw ko lulusaon na. Yabisan sa pakalagot ang tao. Iniglabay sa oras o panahon. Maulian na kiti. Ayesa, wa pagid ka maglagot, Kuya Hans. Masuko ka ni Kuya Hans, Ayesa. Tungin nga masuko ka ni Kuya Hans, Ayesa. Katiyo, nasuko ka? Sakit pa ko na ako. Mawaan na. Ako na ng hampulan og dahon sa agbati. Na may agbati sa luyo sa bahay. Ay, husto di ay. Magluto na ta karon og agbati. Akong gisahon. Patilawon ti kakon. Unsa ko kalami nga maluto og agbati. Ingon anak, gid ka, Ayesa. Ngano day ko? Sige naman ni mong am-aman ang imong kagalingon. Di mo sa kong ganahan nga magsikig kasuko, good. Mga diligid ko makapundo ang kasuko sa akong kasing-kasing. Kay ako naman ang mga makasaan ako. O ganas Kuya Hans ni mo? Ako naman na siyang gitugyan sa Ginoo. Aray. Musakit na akong bunog. Uy, kung makatawa ko. Kung parehas lang nimo ang tanang tao,
Wa gyud gubot ang kalibutan. Daghan na kayo problema sa kalibutan, Mayong Kent, uy. pagduminaw sa Dali na lang last nato punan spin-off. pa. Basta, patilawan ti ka sa akong gisadong agbati. Okay, salamat daan. Uy, ikaw sa daw. Ayaw pagdumot si mong maguwang. Ato na lang ko na siya sabton. Makapungot namang gud usahay ang iyang kaisog. Da. Ato na lang huna-hunaon. Nga, bago sing migawa sa mental hospital. Unsa? Aray, aray. Parehas na. Sakit akong bunog kung makatawa. Ay. Kuya, din mo guna para ni kuya, no? Money technique, aron dili ka mag-uol o maglagot sa tao. Huna-huna na lang ang imong kontra nga. Bagong gawa sa mental hospital. Ikatawa na sad ka. Hawasi. Effective ako paagi, no? Pero, ayaw na ni pagawa sa baba kay madupling imong punog. Aray. So, nahuna lang tamo bawas ni Kuya Hans ni mo. Okay ba? Aray. Okay. At siya mong ginahuna karon. Ang imong ginahuna. Patik? Mindset ba? Mindset. Ay! Oy, daod sa naman ron. Oy, Dong Hans, gisapot ka? Hala, gisapot kita ay. Hala, wala ako tagda. Lagi, Mang! Mang! Oy, hala. Ana, Dong Hans. Sa pa, bukaong ka? Hala, magluto para ba ko? Anong na may bino dres minibar? Gihurot naman imong inom, Dong. Lakaw nang, politiko. Dong Hans, dili man mawala ang imong kasuko kung mo inom ka. Basta, politiko. Nahala. Aday, kwarta, be. Kahumutan na yung giluto, oy. Mano niya akong giingon ni mo nga specialty na ako. Gisadong agbati. Bila natin mong kuya ini, ha? Ayaw. Uy, rabisod. Ay, pag tinao si mong kuya Hans, uy. Ako mong kay gilutuan mo, ana. Hindi para ako, na. Ayaw patirawa akong kuya kay gikan sa mental. Uy. Ikaw, gyud. So, nauna halagin na. Ayaw ipagawa si mong baba. Kita ramang duha, ako yun nga pagawas. Oh, pero, anara na lang, ha? So, nauna lang kutob ang bahin sa mental hospital, uy. Okay, fine. Pero ako lang ang agbati nimo. Sige, pero kung dili ni mo mahurot, ibila na nato ni kuya Hans ni mo. Ako nang hutdon. Wala, murag bata. Oy, Dong Hans, masunog itaho ng imong tinaian na, Dong. Magluto kong imong sumsuman, ha? Di ko mukaon. Ala no, dili kyud mahimo nga dili ka mukaon. Kinahanglan sudlan na nimong imong tiyan. Anong magbuot man muna ako? Ay dong, palangga ka man ako, God. Mag-uol itawon sad ko, oy, kung dunay mahitabo nimo. Nanong dili man gid mawa sa kong nahunos karon. Ay, kay wala makabubuhat og laing butang. Pero tanan akong buhat nang. Mupainomdom ni Kara nako. Bisan kining akong pag-inom. Mahal, ayaw ba ikay pag-inom og sobra sa usa ka baso, ha? Dili ko gusto nga masakit ka. Pait ba ya kayo ang mga ma-hospital? Kada adlaw ko makakita sa mga pasyente nga nag-anto sa sakit sa atay o uban pang sakit nga gikan sa inom. Dong, Di siya gusto mo inom ko nang. Pero ang bino lang ang makapaluya sa kong utok. Aron makatuog ko. ay dili lang kinasulpat ang bino sa problema. Pasag di lang una ko diri nang. Oy, pero ayaw pa mo aka. Gracias. Wow. Super kalami gyud ang imong nagbati. Mingon bitaw ko ni mong lami. Imo kong gihurot. Ay, gracias. Ako na lutuan si Kuya Hans ni mo. Ayaw. Ken, Ayaw nag-atiman na tawhan, ha? Pasag din na siya siyang kinabuhi. Ken, Ako na yung masuko nimo kung imo pang atimanon ang batog kasing-kasing kong magwang. kalain sa ni mo, uy. Lain akong lain. Ang importante nga dili na ka mapadagdaog ni Kuya Hans. Ako naman nang gidawat ang batasan si mong magkuwangkot. Pero, pwede na magunan nimo siyang sibatan. Kung sibatan ako siya, mosamot na iya kasuko na ako. Mibahad ra ba na siya nga, egi kong pangitaon bisan asa ko mutago.
Mao nga, di na lang kumutago. Anong lisod-lisoron man yun nimo ang imong kagalingon? Ganahan lang ko. Unsa? Ganahan kang maglisod-lisod sa imong kagalingon? Oo. Oo, ang po'y mahimo. Niya naman ko. Ay, gawas pa. Kapay na sa pangitag laing kapuyan, uy. Mahimo ka na akong ibutang sa usa ka lugar nga dili madumduman ni Kuya Hans. Ayaw na lagi kong tabangi. Dahil ako gusto pa nga mag-away mo. Ikaw, Sab, ay naglaban-laban ako kay... Baga-baga pa bito ning panit na ako. O niya, baga-baga pa masa niya akong naong. Okay, rajud ko kung kasabaan ko niya pirmi. Ayos ah. Oh, Si Manang Imang man nanawag. Hello, Manang. Daod sa naman sa pagkuwang ni Pudungkit. Nagubog naman sa ple. Pasagdi lang una siya diha, Manang. Pero basin pag mulakaw ni. Dili na mulakaw kay hubog na na. Ay, madag, di mulakaw. Ngano, daan naman yung nagsulti nga, mubalik siya diha. Pugngin na lang siya diha, Manang. Pangitag paagi nga, dili siya makalakaw. Hala, uy, unsa may pugngan, nga ni barog naman gani. Ubay-ubay na rabanig na inumdong. Pugngin lang nang. Mulakaw ka ba nang? Ayaw na lang lakaw dong Hans. Ugma na balik sa balay sa pangpang. Doon ako'y piniriso dito manang. Di ni mahimong biyaan og dugay. Oy, kisa ba imong piniriso dito, dong? Lamgam nga tabian. Dong Hans, dong, unya na lang lakaw, dong. Basig malipat ka, baskarsada. Ayaw ka malaka nang. Ihatod ako sa akong sakinan sa bahay sa pangpang. Agoy, kagahi na ginitawon sa imong ulo, dong. Hala, oy, unsao pa rin ako pagpugong si Dudong Hans, oy. Ay, dool mangkunti siyas disgrasya tungkol kay nakainom. Ay, bebe, manawag kong tungkid pag-usap. Ay, Kent. May bagtang na sa inyong cellphone. Ninanawag. Naunsa man si Manang eh. Nagsigi man ni panawag. Hello, Nang Imang. Dudong, ay wag yun pagpugong. Milakaw kayon. Mupauli lagi ko nun siya diha. Oh, matay mahimo. Nakalarga nam ka siya. Nisirit na, oy. Lain kay pinadaganan sa kinan. Hinubo kayon. Oh, dahil magino siya kuha karon nang. Ginoo na may bawa ng maguwa nga. Uy, atangi taon diha kay basig mo abot ra gyud to diha sa pangpang. Mupauli man kuno siya kay doon na makuno siya piniriso diha. Misulti siya ni mo, ana? Oo. Doon na dahil langgam nga pinalit si Kuya Hans ni mo nga naa diha adong. Ah, abi na ko, unsa iyang gisulti. Tabian man kuno ng iyang langgam nga naa diha. Oo. Tabian jud kayo kay musukol ganin ni Kuya Hans kun makalisod. Ay, uusa ba na klase ha sa langgam nga naa diha dong? Ha? Dok, usa naglanggama ang gibuhis imong maguwang di ay. Ay da, langgam ngud nga may na ang ni Amanang. Cute kayo? Langgam nga may na. Oy, hala, milagro nga ganahan ng namuhi ug mananap ka ng maguwang mo. O ba na siya hilig, ana? Usa man gyud tawo Manang. Oo niya, unsaon naman lang to maguwang nimo. Nagkainom ra ba in tao to? Mula ako sa to diri sa bahay Manang. Ako lang pabuton. Kanong di man mawa ang kamingaw nga kong gibati para nimo. Usay akong buhaton. Mahal, gusto ko nga mahappy ka kung maminyo na ta. Mahapi lang ko mahal kung kauban ka na ako kanunay. Uy, dili man sa mahimo, mahal. Dili man kinsa tanang panahon nga magkauban ta. Basta mahal. Gusto ko nga naakas. Akong kilid kanunay. Ilipaulin ako sa bahay. Gusto ko nga ikaw ang musugat na ako. Mupahid sa akong mga simot. Ano, singtan man ka nga, bugnaw man ni imong auto.
Basta, inigpauli na ako. Ganahan ko nga sugaton ko nimo tamis nga pahiyon ug hawak, mahal. Oh, okay, mahal. Okay, sige. Uway si Piat. Ako ug ang atong anak ang musugat nimo. I love you, mahal. I love you, mahal. Dili na ka makatuman sa imong gisaad na ako, mahal. Dili na ka. Nahanaw ka na ako sa usa ka paminok tungod sa usa ka babae. Busa, pag-antos sa isa sa akong mga kamot. Sakinan! Gabi naman, pero uwa palagi mauli mong Kuya Hans. Oh, miyapit-hapit pa tingali to. Hubog man ka to. Dili na daling maburyong akong maguwang kung makainom na ayesa. Mas dali pa kong hubog. Ay, dawi. Dili naman tingali to sa makakaon sa kong giluto ang agbati. Ikaw, manggod. Nagkasulasol pa yung kag luto-luto. Ang. Ganahan mas ko nga makapanghambog sa mong magawang sa akong abilidad sa pagpangluto. Ayaw na lang paghago-hago, ayesa. Napa sa kasuko ako maguwang. Dili pa na siya makita sa imong mga maayong buhat. Luuya din ako sa... Luoy yun ka. Kung dili ka mulayas din sa amo. Kent, ayaw na lagi nagbalik-balik ka. Ang hirang nag-iuna ko din Oh, ikaw good. Basta atimanin na lang akong gisulti nimo. Nga dili jud ka magpadaog anang Kuya Hans. Oh. Uy, si Manang man nanawag balik. Hello, Manang. Duket! Dugagi mong maguwag! Oh, ngano man si Kuya Hans, Manang? Ngano nagilak mo ka? May natawag diri nga taga-ospital na disgrasya ang imong maguwag! Unsa? Tinuol ba ng imong gisulti, Manang? Oh, lagi duket! Hain mang ospital na si Kuya Hans. Unsa kay maayo kung adto na sab ko manghita kang ayisas mga ospital, no? May no na. Ugma. Adto na sad mis tatas mga ospital mangitang ayisa. Ako ba ni mo aso, no? Pasagdanan ni mo sa isa, dako naman tong anak ni mo, eh. Sagdanan rin siyang paglayas, pauli na lang ito. Dili tiyo puloy. Kinahanglan nga ako yung makitaan si Ayisa. Kigikulpaan na pagig kung usay na nahitabo niya. Ay, kagod, kuwang naman ka. Bahala ka. Pero baliki tawag katong lalaki nga sige, sulti ni mo nga dinakpan niya si Ayisa. Tawag itong balik. Nagtuo kong nagyaga-yaga lang tong maong lalaki. Kaya klaro man kaayo ba? Nga mangayo tong kwarta sa sunod niya pagpanawag nako. Nagpaduga ang ratos posta. Mauna na resulta sa kagaya sa uni Kuya Hans. Isang ko lagi sa ospital. Ang salam ka nahitabo niya, no? Tuwa ang emergency room. Kent, Laon sa kaysa? nangigdaanan na may ligid nga. May sakay. Dili. Gita po na nagpanaptong puti ang nasigdaanan. Dili ka na si Sir Hans? ug sunda ang laing sumpay ning tugilanon nga sinuwat ni Federica Bidad. Matag sahod sa adlaw. Palihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayo salamat sa inyong pagpanunayon pagpaminaw.